We are in the presence of God tonight. God is in our midst. Tanan nato karong gabi una dunay pakinahanglan. Doon na tayo issue sa atong mga kasing-kasing. Ang pansalamat nga ang pinakadako, pinakagamhanan nga mananambal. Ania sa atong taliwala. Let us pray. Salamat kay Lord. Among gidedicate kini nga oras sa pagpaminaw sa imong pulong, sa pagsalod sa imong panalangin, sa pagtanaw sa among kaugalingon sama sa imong pagtanaw. Aron Ginoong Dios, sa dihang amo nang mahibal-an og amo nang masuta ang among kinasuluran, makahimo ka sa pagdumala niini. Kung nakinahanglan man ni kausaban, magsugod ang kausaban karon. O kung doon na may kausaban, baga padayon kini nga kausaban, samtang nagpadayon kami pag ila kanimo. Among gi-offer among huna-huna, Lord. Ang among emotion, ang among will. Nga karong gabi una, ma-inline, makonektar sa imong presence. Aron walay masayang nga pulong nga among madunggan karong gabi una. Thank you sa pagpamuhat sa imong spirito tonight. We honor you, we worship you. In Jesus' name, ang tanan mo singgit og amen. Kaya malingkod mo mga igsoon. I am blessed. Ready, go? Amen. Kitang tanan niya tungod kay ang grasya sa Dios pasyente nato karong tibok semana. Amen. Tonight, magisgota about changed heart ug giulahan ni nako og God-shaped heart. Kasing-kasing nga nahulma sa kasing-kasing sa Dios. But before the word of God, but before the topic, sorry kay may iso na kay panagsa mo lingkod ko. Mag-review sa ta last Sunday. Alang sa diri last Sunday, palihog ko, wara-wara sa inyong kamot, diri last Sunday. Woo! Mga kamot sa last Sunday na. Woo! Thank you, Lord. Okay. Last Sunday, nag-isgo ta about change, destination of change, direction. So, ako ang nagwali sa second service, nag-isgot ang pulong sa Ginoo diha sa book of John, chapter 3, 14 to 17. May tungod sa connection sa katawhan sa Dios sa Old Testament o kanato tibuok katawhan sa tibuok kalibutan. Gihulagway dito sa book of John chapter 3 nga sa panahon nga nakasala ang mga katawhan sa Dios sa Old Testament, ang mga Hudiyo nagbagulbol tungod kay gikapuyan na sila sa pag-alagad sa Ginoo sa ilang panahon. Nagpadala ang Dios og bitin, malala nga bitin, ug katong tanan nga mga tawo nga kauban ni Moses para mag-hike sila sa yuta sa saad nga maong Kanaan, gipangpaak sa bitin nga malala. Daghang kay namatay tungod kay gisilutan sila sa Dios sa ilang pagbagulbol, nakasala sila batok sa Dios. Ug tungod kay nakasala sila batok sa Dios, ang Dios ra gihapon mo naghatag og solusyon sa sala. Tungod kay ang mga tawo kuan naman ni adto ni Moses pasaylo ami kay nagbagulmol mi sa Dios. Nangayo sila pasaylo ni adto sila ni Moses nga iampo sila sa Dios nga mo stop na ang pagpamaak sa makamatay nga bitin nga namaak sa ilaha. So ang Dios nihatag og solusyon. Ingon siya kang Moses, pagbuhat og replika sa halas. Replika, larawan kanang gikulit, ibutang sa pool kanang pinakataas. Sa dihang mabutang na ng pool nga bitin, replika sa bitin, ang tanan nga napaakan ug mutan-aw anang replika sa bitin, maluwas. But pasabot, bisag napaakan sila, nga angay na sila mamatay, tungod kay nakatanaw sila sa bitin nga giisa, replika,
mabuhi sila. So, ang Diyos mo'y naghatag sa silot sa ilahang gibuhat, ang Diyos ra po'y naghatag og solusyon. Now, gikumparar ni sa book of John chapter 3, nga ingon ang Biblia, ingon nga giisa ni Moses ang replika sa bitin ug ang tanan nga mutanaw ni ato maluwas, iisa usab ang anak sa tawo aron si bisan kinsa nga mutuo maluwas. Ang tanan mingog maluwas. Unsa diay nang kaluwasan nga gisgutan sa John chapter 3. No nga ang tanan nga mutuo ni atong giisa but pasabot katong nalangsang sa cross. Nganong nalangsang man si Jesus sa cross? Nganong nagbitay man siya sa cross? Nagbitay siya sa cross aron bayran ang sala sa tibuok kalibutan. Tungod kang tanang tao sa tibuok kalibutan nakasala sa Dios. Nakapanunod og sala gikan sa atong unang ginikanan nga mao si Adan og si Eva. So ang tanan nga tawo sa kalibutan asa mang dapit siya sa kalibutan nagpuyo ug ang mga tao pa before mo balik ang Dios Ginoong Hesus tanan nakapanunod og sala. Ug ang sala nga napanunod sa tawo nasilutan og kamatayon. Listen. Kanang first time karon pa mga VIP namo. Kung karon pa mo nakanugong niini. Importante nga masabtan nato nga ang atong napanunod nga sala naanay gahom sa atong kinabuhi. Mao na ang gahom sa ang napanunod natong sala makagahom ang yawa sa pagpadayon nato sa pagpakasala. Munang nagingon makasasala. But pasabot nagsigig buhat og sala. Siguro may kagamay ra man akong sala. Di man ko parehas atong kawatan na priso. Pero musugot kag dili, unsa man kagamay ko dako nga imong sala, sala gihapon. Napanunod nato naa sa atong spiritual blood ang dugo o ang sala ug nasilutan sa kamatayon. Ug ang Biblia, kung magistot ka kamatayon sa Biblia, it means eternal separation from the presence of God. But pasabot, walay katapusang pagkasiparar. Kay ang Diyos buhi, ug ang tao nahukman sa kamatayon. Kabalo ba ka nga dunay duha ka lugar nga puy-an sa tao human siya mobiya sa iyang lawas? Kabalo ba ka? Kisay na kabalo, yung amen. Duhara ka lugar ang puy-an sa kalag sa tawo human siya mubiya sa iyang lawas. Mao kini ang langit ug ang impyerno. Ug kinahanglan makabalo ka nga ang tanang tawo nga nakapanunod sa sala nasilutan sa kamatayon but pasabot ang tanang tawo marcha sa impyerno. Ang tanang tawo nasilutan sa impyerno. Apan salamat sa Dios. The good news sa Biblia gikan pa sa Old Testament hangtod sa New Testament ang maayong balita giluwas ta sa Dios pinaagi sa iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag dili maimpierno kung dili mo puyog langit sa walay katapusan. Muna importante kayo. Munang dunay tay change nga gihimo for 1 month aron ang matag usa. Siguro wala kay pakialam sa imong kalag inigbiya sa imong lawas. Basig wa ka kabalo asa padulong. Basig naghuna-una ka, nagtimbang-timbang ka nga kung sala gamay raman, basin mo adto kog langit, dili basin. Gusto sa Ginoo i-assured ta nga sa dihang napata sa lawas makasiguro ta nga moadto ta sa langit nga mao nay puloy-anan sa Dios nga buhi tungod kay samtang buhi pa ta nadawat nato ang kaluwasan sa atong kalag. Ang tanang naluwas mosinggit og amen. Ang wala pa naluwas importante makabaton ka sa kaluwasan. Kay si Jesus miani sa kalibutan aron pagluwas sa tanang makasasala. Ako makasasala, ikaw makasasala. Kitang tanan gilukat ni Ginoong Hesus. Iyang dugo mo iyang giula. Aron ikaw ug ako dili na kanang hopeless bitaw. Kanang walay paglaom mamuadto sa langit kundi dunay paglaom tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo. So, ang kaluwasan walay bayad.
Gibayra na ni Ginoong Hesus. Ang tao lang mutuo o mudawat sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Mutuo nga siya makasasala, dawaton si Jesus ay ang kinabuhi o magkinabuhi sa bagong direksyon nga mao ang dalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Amen ba mga igsoon? Now, adto na ta sa ikaduha nga change, which is change heart. Now, human sa kaluwasan, unsay sunod? Human kami dawat ni Jesus, ingon nga Ginoo og manluluwas. Human nimo gisugid siya ug mituo ka. What is the next? The next is magsugod na ang Dios sa gikinahanglan nga kausaban sa imong kinasuluran. The second step of salvation. So ang kalwasan walay bayad, unya magsugod na dayon ang Lord. Mauna na siya ang paagi, ang kaluwasan, maunay paagi nga ang Dios makapamuhat na sa tawo. Amen ba? Amen ba? Kay ang pagdawat ni Jesus is a decision. So kung ni-decision ka nga mutuo kang Ginoong Hesus, mudawat niya, magsugod ang Dios paghimo sa kausaban nga kinahanglan sa matag usa ka nato. Og ang kausaban nga iyang gusto nga buhaton nato is kanang kausaban sa sulod sa atong kasing-kasing. Now, dunay duha ka porma ang kasing-kasing nga madunggan nato heart. No, dunay duha ka porma sa heart nga isgutan ako karong gabi na. Number 1, kining gitawag og organ. Heart nga organ. Naa sa sulod sa atong lawas. Yan. Kita ninyo na? Naaba na sa sulod sa atong lawas? Kaya kung wala na, walay tao nga walay ana, walay tao nga walay heart. Because the heart is the hollow, it's a hollow muscular organ of the body that expands, magkuha na siya, mo expand and contract to move blood through the arteries and veins. Kana si ang function ana, mauning pag-distribute og dugo sa atong artery og sa atong mga ugat para ang oxygen mag-operate sa atong lawas og magaginhawa pa ta. Pero kung dili na gani na siya mag-operate, mo stop na gani na, buot pasabot, dead. Amen ba? Mauna nga dunay kung nasa ospital kunang magsakit ang tao, dunay siya gauge diha. Kung mo stop na gani ng gaana, buot pasabot, your heart stop beating and you are dead. Dead ka physically. Mauna ang gitawag og heart nga organ. But dunay usa ka heart nga gisgutan nato karong gabi una, which is spiritual heart. Dunay ay spiritual heart. Kaning spiritual heart represents the inner most being of human. Kaning spiritual heart mo ni pinakasuluran nga pagkatao sa usa ka tawo. Dili ni siya makita, but madayag ni siya, ma-express ni siya sa gawas. So doon ay gitawag og inner man. O kaning inner man, kinasuluran nga pagkatao, mauni ang sentro sa atong kinabuhi, which is called the heart, spiritual heart. So, diri sa Matthew chapter 12, verse 33 to 35. Napa ba mo? Follow. No, walay maglatagaw. Follow, so that you can receive the blessing of the Lord. Matthew chapter 12, 33 to 35. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyang bunga. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang, nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang makapuno sa kasing-kasing, mausab ang isulti sa bakba. Ang maayong tao, magsultig maayo gikan sa maayong butangan sa iyang kasing-kasing, ug ang daotang tao, magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga naa sa iyang kasing-kasing.
Admit ba ta? Admit ba ta? Yes. Ang ato di ay kinasuluran nga heart. Dili katong organ, gihulagway og punuan. No, ang punuan, but pasabot, ang atong heart, gihulagway og kahoy. Unsa gani, naa sa sulod sa atong heart. Madayag sa gawas. Sa mga ang kahoy, mailhan kung unsang klase sa kahoy, tungod sa bunga. So kung ang punuan, daot sa sulod, unsay mo gawas? Daot. So kung ang sulod sa tawo, puno sa pagdumot, puno sa kahakog, puno sa di maayo, mugawas jud na sa iyang binuhatan, mugawas jud na sa iyang baba. Kay mauman ang nasa sulod. Kung puno gani ka sa di mapasayloon, imong baba puno pud sa dili mapasayloon, nagdemonstrate ang imong lawas sa gawas. O kung maayo imong sulod, may gugmaon imong sulod, mapakita pud nimo sa gawas. Igsoon, tanawon na to, unsa naglangkob ang tao? Unsa di ka naglangkob? You are composed of body, soul, and spirit. Okay. Unsa ta nag-compose? Naatay? Lawas. Okay, kapan imong lawas? Woo! Salamat ka na pata sa lawas. Amen? Daghan ang ula na sa lawas. Okay. Naatay body. Unsa man ni function sa body? Ang lawas na to, mao ni atong temporaryo nga puloy-anan. Temporaryo nga puloy-anan sa atong kalag. So, ato nang diskubrihon karon that spiritual heart is the soul of man. Amen ba? Amen ba? Amen ba? Amen ba? So, kanitang kinusuran nato nga pagkatao, mao ni ang atong kalag. Ang atong kalag nagpuyo sa lawas. Temporaryong nagpuyo sa lawas, mauni ang makita nga parte sa tawo. Mauni ang nagkinahanglan og pagkaon. Mauni ang nagkinahanglan og pasilungan. Mauni ang nagkinahanglan sanina. Kay kung kalag na ka, wala na kay sanina. Wala na po kay balay. Kinapa man ka sa lawas, so naa kay kinahanglan pagkaon, shelter, kinahanglan pud ka og clothing pang sanina. Kung maghisgutan, number 1 is body. Amen ba? Ang tanan mingog body. I have a body. Ang tanan mingog I have a body. Okay. So, hisgutan na ikadua, you have a spirit. Unsa po ka naglangkob? Naa kay espiritu, capital, small letter S, spirit. Dunay espiritu ang tao. Dili pareha sa mananap. Ang mananap wala espiritu. Pag human sa mananap, pag kamatay, patay na na. Ilubong na na, diretso wala na, no more. But ang tao, dunay espiritu. Unsay function sa espiritu? The spirit is the place, lugar sa sulod nato where the presence of God lives. Mao day ni puloy-anan sa presensya sa Diyos. Where the Holy Spirit mupuyo sa atong kinabuhi. Sa diyang naluwas ta, sa diyang gidawat no to si Jesus ang atong ginugmang luwas. Ang atong espiritu nabuhi. Kaysa wala pa ta, sa makasasala pa ta, atong espiritu patay. Are you there? May balaan man ng patay ang espiritu, ano man. Dili ganahan mo simba. Dili ganahan mo basag Bible. Dili ganahan maghisgot sa pulong sa Ginoo. Your spirit is dead. Muna iti mailhan. Muna importante, mabuhi mong espiritu. Unsay paagi mabuhi mong espiritu, receive Jesus Christ as your Lord. And the Spirit of God, ang espiritu sa Diyos, mubuhi sa imong patay nga espiritu.
So, ang espiritu, mao ni siya ang gidawat nato sa diyang naluwas ta. Nabuhi atong espiritu. Mipuyok diri sa atong sulod nga patay nga espiritu. Na born again ta in the Spirit of God. Kinsay nagpakabuhi sa atong espiritu nga patay? The Spirit of God. Munang gitawag tag born again Christian. Listen. Ingon ang Biblia, 1 Corinthians chapter 3 verse 16. 1 Corinto 3:16. Sa walay duha-duha, ang tanan ingog dili ko magduha-duha. Nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Sa tanang naluwas, kinanglan makabalo ka nga nagpuyo na ang espiritu sa Dios, capital S. Mipuyo sa small letter S ug mibuhi sa small letter S ang capital S nga spirit. John chapter 3 verse 5 to 6. John chapter 3 verse 5 to 6. Si Jesus nakikistorya kang Nicodemus. Usa ka reliyoso nga tawo. Yun siya, kabalo man ko nga, gikan man ka sa Diyos kay wala nultin mga tinuod man na yung gisulti. Pero straight kay si Jesus, misulti kang Nicodemo. Giingnan niya si Nicodemo. O giingnan putan niya karong gabi na. I assure you, no one can enter the kingdom of God without being born of water and spirit. Human can reproduce only human life. But the Holy Spirit gives birth to spiritual birth. Okay? Ako mong siguroon pagsulti nga walay makasulod sa kingdom of God. Ang kingdom of God is spiritual. Walay boundary. Ang tanang midawat ni Kristo nga Ginoo manluluwas parte sa kingdom sa Ginoo. Ingon siya, ang tawo mo anak og tawo. Lisod pod ang karabaw mo anak og tawo. Di ba ang tawo mo anak og tawo? Amen ba? Ingon pod siya dire, in the same way, the Spirit of God mo pakatawo sa espiritu nato. Balik ko nako. But the Holy Spirit gives birth mo pakatawo sa atong spiritual life. Ayaw katingala. Ngayaga-yagaan ka kay na born again ka. Ay, nana ka sa preachers, born again na di ka. Don't be intimidated. Kaya ako na-intimidate na ko, gisinggitan ako. Oy, born against. Ko dili man ko born again ko. I'm proud to say nga akong patay nga espiritu gibuhi sa espiritu sa Dios. Tungod kay, listen, ang mataw sa espiritu makahimo na, listen, ang mataw sa espiritu makahimo na pagsimba sa Dios sa espiritu ug kamatuoran. Sa una, wala pa ta nataw sa espiritu. Unsay klases pagsimba na to? Siyam-siyam. Inigsulod na itong tigumanan. Pag uli na to, di sa kagikan, simba ka, nakasulod og tigumanan. But no, igsuon ko diya sa Ginoo, ang pagka-born again na to, doon na natay benepisyo. We can worship God in spirit and in truth. Makakonek na ta. Makakonektar na ta. Sa diyang na born again ka, makabati na ka sa conviction sa espiritu sa Ginoo. Makabati na ka nga dunay still small voice, dunay tingog sa sulod mingon, up. Sala na. Dunay kinabuhi sa sulod nga mugiya sa imuha, sa imong journey kauban sa Ginoo. Sa diyang na born again ka, makadugtong na ka sa Diyos sa prayer. Sa prayer ba nga, tininuod bitaw nga prayer, dili prayer nga memorize.
Kanang prayer ba nga, mukunik, di ba, Lord? Salamat yung kayo, Lord. Dunay connection sa kinabuhi. Because buhi na imong espiritu, ang imong istoryahan, buhi. Kay ang atong Diyos, buhi. Amen? Makabati na ka, sa diyang na born again ka, makabati na ka sa presence ni Lord. Kinsay ni sulod diri nga makabati sa presence ni Lord. Sa, lang, ang limbawat lagi akong balibo. Lain lagi akong gibati. Iksuon, leway ng imong gibati. That's the presence of the Spirit of God. Because na born again ka, pabation ka niya sa iyang presence when you worship Him. Pagkalami sa benepisyo sa born again. Di na ko naibaylo. Bisan pagbugal-bugalan ko, bisan pagunsa ko tamayon ko, bisan kung sa pa ilang ilabay na ko. I still stand. I'm a born-again Christian, born by the Spirit of God. Woo! Apan kung wala pa ka naluwas, wala pa nimo gituuhan si Jesus, nga mo'y may pulis sa imong kamatayon, may pulis sa imong dapit, aron dili ka maimpirno kung dili mo ato kag langit. You are still dead in the spirit. Mao na nga need nga madawat og tuuhan ang kaluwasan ni Jesus. Now ato ta sa ikatulo. Unsa toy primero? Body. Ikaduha, spirit. Ikatulo is the soul. Kalag. Ang tao doon ay lawas, doon ay espiritu nga patay pero mabuhi sa dihang mudawat ni Jesus. Sa mapuyo ang espiritu sa Dios mabuhi. Ikatulo, mao ni ang gitawag og inner man. Muni ang ikaw. Muni ang tinuod nga ikaw. Naglangkob ni sa pagbati. Sa pa, huna-huna, pagbulutan. Mao ni ang ikaw nagpuyo sa sulod sa lawas. Mao ni gusto sa Dios nga usbon humanta maluwas. Tungod kay naadinhi sa kalag, nagtago ang sala ug ang kangit-ngit. Naadiri sa kalag. Mao na nga ang Dios nagsaad nga aduna siya'y buhaton sa atong kasing-kasing. Unsa to nagrepresent atong kasing-kasing? Unsa to atong kasing-kasing? Inner man. Atong kalag. May promise siya nato. Sa diyang naluwas ta, ingon siya dinhi sa Ezekiel chapter 11 verse 19. Ezekiel 11:19. Napaba mo diha? Thank you, Lord. Ezekiel 11:19. And I will give them one heart. Amplified version ni siya. Ako silang hatagan og usa or bag-ong kasing-kasing. Hatagan ako silang bag-ong kasing-kasing. Kisay mo hatag? Ang Diyos. Di yun ta kahimo. Di ta makahimo mauluwas sa atong kaugalingon. Di po ta kahimo kausab sa atong kaugalingon. And put a new spirit within them. Hatagan ko silang bagong espiritu. I will take from them the heart of stone and will give them a heart of flesh. Akong kuhaon ang batuon nilang kasing-kasing, pulihan ako kasing-kasing nga unod. Tanaw mo rin ako. Kung ako ning sumbagon, mo rebelde ba ni? Pero kung sumbagon akong unod, mo response ba? Yes, kay unod. Ingon siya, sa wala pa muluwas, mga batuon ninyong kasing-kasing. Pero karon hatagan ta mo bag-ong kasing-kasing. Tagan ta mo bag-ong espiritu. Magpuyo ang espiritu sa Dios sa inyo ha. Bag-uhon ako ang inyong kalag. Palakpakan na to ang Dios. Pagka maayo sa Dios, humanta na luwas, iyang i-overhaul ang atong kinasuluran. Kay, unsa din kahintang sa atong kasing-kasing?
Unsa day nahitabo sa atong kasing-kasing? Mga kasing-kasing, batuon, dili na madutlan. Na mga kasing-kasing nga di na madutlan. Di naman kung madutlan na. Bisa kung saan pagkugban, di na madutlan na. Di na madutlan, bisa kung saan kulata, bisa. Anong di naman madutlan? Nakublan. Doon ay mga kasing-kasing nga dautan. Evil ang sulod. Dautan ang bagbati, dautan ang una-una. Evil. Ingon diri sa Matthew chapter 15 verse 19. Matthew 15:19. For from the heart, kay gikan sa kasing-kasing, comes evil thoughts. Gikan sa kalag. Ang kalag naglangkob sa huna-huna, pagbati, o pagbulutan. Gikan diha, mugawas, gikan diha ang evil thoughts, murder, pagpatay, adultery, all sexual immorality. Naaday na sa atong kalag. Thief, pagpangawat, pagpamakak, slandering, pagpakaulaw. Naana sa atong kalag. Ang ato di ang heart, spiritual heart, di lang batuon, kundi evil. Dahil sa pa, filled with foolishness. Puno sa kanang pagkaroon ingnon. Muna gisulti sa Biblia, sa Matthew 23, verse 27-28. Matthew 23, 27-28. Pagkaalaot ninyong magtutulo sa balaod, mga Parisiyo, tigpakaroon ingnon. Sama kamo sa lubnganan nga pinintalag puti. Nindo tanawon sa gawas, apan sulod puno sa bukog, sa mga patay. Hugaw mga butang sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo apan sa sulod puno kamo sa pagkaron ingnon og sa sala. Ang sala di day makita sa gawas nasa sulod una. Makita daan sa sulod sa. Ang mga Parisiyo mangod sa una, maayo kaayo haniti kay sa Biblia, maayo kaayo mustoldi sa pulong sa Ginoo, pero ang ilang sulod daot. Ingon ani kitang tanan. Evil, batuon, filled with foolishness, corrupt. Corrupt. Ang tanan mo, corrupt. Ang corrupt di ay from good to bad. Kita mo ang mga politician, sa wala pa ma-elect. Maayo kayo. Honest. Pagka politisyan na. Thank you, Lord. Unang ingon sila, di daw mo sinso ang Pilipinas kay ang mga naa sa gamhanan halos corrupt. But pasabot from good to bad. Corrupt. Diri sa Psalms 14, 1-3. Psalms 14, 1-3. Let's examine our heart, no? Why exempted ani? Only fools say in their hearts, there is no God. They are corrupt. And their actions are evil. Ang ilang binuhatan dautan. Not one of them does good. The Lord looks down from heaven on the entire human being, human race. Tanaw, nagbantanaw ang Ginoo sa tanang tao sa tibuok kalibutan. He looks to see if anyone is truly wise. Nagtanaw siya kung naabay maalamon. If anyone seeks God, but no, all have turned away, all have become corrupt. Nahimong corrupt, no one does good, not a single one. Mauni ang tanaw sa Diyos sa kalibutan. Doon na po'y mga weak ang heart. Nagisgot ko sa kondisyon sa kasing-kasing batuon, puno sa pagkadiparon ingnon, puno sa kadautan, sa pa weak. Kanang heart nga weak, dali ragyod kay na madaldal sa dautan. Dali ragyod madaldal sa temptasyon. Dali ragyod ma-influensya. Doon na po'y mga broken nga mga heart. Sama sa giportray sa tua. Grabe ka broken. Grabe ka guba ang kasing-kasing. Guba na kayang pagbati. Wala siya kabati gugma. Broken heart. Apektado kayo. Ang huna-huna, apektado ang pagbulutan. Ug dunay mga tao nga di na nila makontrol ang ilang brokenness will result to suicide. Wala diri sa ngalan ni Jesus. Amen? Galatians chapter 5 verse 19-21.
Galatians 5:19 to 21. Mao ni ang kondisyon sa kasing-kasing sa tawo. Ingon diri, mao nang gusto sa Ginoo ilisan. Mao nang gusto sa Ginoo nga i-change ang heart sa tawo. Sayon kay pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita sa salawayong pakighilawas. Salawayon dili insakto nga paggamit. Hugaw ug hilas nga buhat. Pagsimbag Dios-Dios, pagpamarang, pagdinumtanay, bingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, bahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamatuyangon sa lawas ng kaibog. Uban pa mga butang nga sama niini. Pasidanan ko kamo. Sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Ang tawhanon, ang sinful nature nga nasa sulod, kung dili na mausab, ang Diyos na ingon, walay bahin sa kingdom sa Ginoo. Tanantangan ni akaron, dinhi, nga dugay nang naluwas, sigurado ko nga mo amin mo, nga kaniadto, mauna ang atong kasing-kasing. Salamat sa Diyos, sa gihimo niyang kausaban diri kanato. Apan ingnon ta kakaron, samtang buhi pata ning kalibutana, ug padayon patang mo atubang sa mga challenges sa kinabuhi. Padayon pod ang Dios magapamuhat sa atong kasing-kasing. Tungod kay ang atong kasaban sa atong kasing-kasing, ang tumong sa Dios, ang standard sa Dios, mahimo tang God-shaped heart. Mahisama sa iyang kasing-kasing. But pasabot, ma-align ta sa iyang gibati, ma-align ta sa iyang una-una, ma-align ta sa iyang pagbulutan. Ug samtang ni apatas kalibutan, mauna ang atong kalabuton at ubangan sa Ginoo. Gusto sa Dios mausab ang atong kasing-kasing. Why? Because God looks at the inside. Ang Diyos nagtanaw sa imong sulod. Wa niya sapayan kung imong ilong pislat. Wa niya sipayan kung ang imong sanina unsa itsura. Wa niya isapayan kung naunsa na ng imong dalunggan, imong bakbak. Wa siya, di siya particular, ana. Ang particular niya is what's inside of your heart. Unsay naa sa imong sulod. God looks at the inside. Munang importante kaayo nga usbon niya atong kasing-kasing kay gusto siyang mutanaw sa atong sulod nga malipay siya. Di siya gusto mutanaw sa atong kasing-kasing na mulingaw siya. Pila ka karon sa tao sa kalibutan, mulingaw ang Diyos. Ba't doon na po yung mga tao nga nakita niya ang mga kasing-kasing? Gusto siya ning kasing-kasinga because nakita niya kanang kasing-kasinga giusab ug dausab na. So, sa history sa Biblia, usa ka kuan propeta, nangita siya og mopuli sa hari. Kay ang hari manggod atong gibutang sa Ginoo, gikuan na sa Ginoo, di na siya atong nga klase sa hari. Nangita siya hari nga iyang ipuli. So ang propeta nangita dito siya sa balay ni ito nga landay. Jesse. Doon siya mga anak ng lalaki. Primirong iyang gitigom ang mga anak ng lalaki ni Jesse. Primirong ni presentar, guwapo kayo. Harianon kay itsura. Ingon na yung propeta, Lord, mao na ba niya mong gipili? Siya dili. Tanan nga mga anak ni Jesse nga mga guwapo, wala gipili sa Dios. Nangutana din ang nangutan ang propeta. Napa ba kay anak Jesse? Isa? Napa ba isa? Kaya wala mong kinapili. Bisag puro gwapo. Siya na pa isa. Tig-atiman sa karnero. Batanon. Ipatawag, bi? Ipatawag ang maong batanon. Pagduol niya, ingon ang Espiritu sa Ginoo, kana akong gipili. Kaya wala kong magtanaw sa itsura sa gawas. Nagtanaw ko sa itsura sa sulod.
yang gipili si David. Kaya nakita niya ang shepherd heart ni David. Kita niya nga si David mupadulong sa iyang pagtubo sa Ginoo nga nganlan siya a heart after God's heart. May balaan na nato karon may gisoon. So, ang Diyos di ay nangita di ay mga tao nga ang kasing-kasing giusab na. 1 Thessalonians chapter 2 verse 4. Personal to, nagwali kami kay namatud-an sa Dios nga kapayelan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao kundi sa Dios. Nagsusi sa kasing-kasing. Ang Dios nagsusi sa kasing-kasing. Ang tao, unsa may gisusi? Susi ang bulsa. Naabay sulod. Susi ang sulod sa balay kung puno bag appliance. Munang daghang kayo mga tao karon kumparahon nila ilang kaugalingon sa mga artista. Mananaw sa amin, kulang ilang panit nga panit ito puti. Porte na lang panghaplas anto na nga panit na lang. No? Kay wala makontento. Isoon, kung doon ang matay ang usbon sa nang to ang sulod. Kay mo reflect na ang kasinaw sa gawas. Woo! Now, yes Lord, yes Lord. Ang tanan mo yes Lord, yes Lord, katulog go. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Anong nag-yes Lord man mo? Kay doon na tay parte. Ingon ang Ginoo, ako mong hatagag bagong kasing-kasing, hatagan ta mo bagong kasing-kasing o bagong espiritu. But doon na mo'y parte ani. Number 1. Kinahanglan nga mabasa mo sa akong pulong. Mapadayunon, ang tanan ng mapadayunon. Kinahanglan read the Bible consistently. Kay kaning Biblia, mauni ang espirituhanong samin nga mopakita sa tanan nga kamaot o kangit-ngit na sa sulod nato nga kinahanglag kausaban. Sa atong pisikal, wala man ko kadalag sa amin dire. Kita, siyempre, pagkita ninyo, nanamin yun mo. Nanamin ta sa atong itsura. Labi na. Base ang kilay ba nabali? Siyempre, manamin yun no, before mula ka. Makita ang gawas. But, ang samin nga pisikal, dili makakita sa sulod. Kaniray makakita sa sulod. Pagka born again ako, this is part of me. Diri ko, gikuan sa Ginoo gihammer. Diri ko giayog pag a symbol sa Lord, akong sulod. Sa diyang nagsugod kog basa sa Biblia. Because sa sulod na to, na kinahanglag change atong mind, kinahanglag change atong emotion, kinahanglag change ang atong pagbulutan. Ingon ang Biblia, Hebrew 4:12-13. Hebrew 4:12-13. Kay ang pulong sa Dios, tanan mingog pulong sa Dios. Dili pulong ni pastora, dili pulong sa leader. Pulong sa Dios. Buhi. Maabtik. Grabe, maabtik. Dali ra mamuwat. Hait pa kay sa bisang espada nga duhay suhab. Mudulot. Ang tanan nga mudulot. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug kauyukan. Nag-usisa kini sa una-una ug kasing-kasing sa tawo. Kay walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita siyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniya husay sa atong binuhatan. Now, kung born again ka, kay basa-basa. Ang giingon sa Ginoo nga ilisan ako imong kasing-kasing unsaon man na. Kawala man kay basa-basa sa Biblia.
Di ni mo makita kung kinsa ka sa sulod. Kay kaniman mo pakita nimo. Kaniman mo magpaila nimo kung kinsa ka. Jeremiah 23 verse 29. Jeremiah 23:29. Ang akong pulong. Kinsang pulong? Kinsang pulong? Sa Diyos. Ang tanan mo response please. Kinsang pulong? Sama sa kalayo. Ug martilyo nga mudukdok sa mga bato. Powerful. Sinulat sa tao. Ba't gidihugan sa Espiritu sa Diyos? Unsay purpose? To change our heart. Kabalo ko nga ang tanan mo uyon, nga ang pulong sa Diyos gihatag niya kanato. Aron pinaagi niini, ang kausaban nga gitinguha sa Diyos kanato matuman. Kaya ang pulong sa Diyos, gahom sa Diyos, pag-usab sa atong kasing-kasing. Sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kada Domingo, doon na siya'y gustong usbon. Doon siya'y gustong ipakikstorya. Munang importante nga, dili lang yaw atong una-una, abli atong kasing-kasing. Para kung siya'y gusto sa Ginoong usbon, mausab na, samtang naminaw ta. Pag abot sa balay, daghan pa kayo tagibasa, gusto tag kausaban, Lord, change me. Well, through the reading and listening of His Word. Ang tibok kasulatan, 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. 2 Timothy 3:16, 17. Tibuok kasulatan, gisulat uban ang landag sa Dios. Mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Pagbadlong, ang tanan mo pagbadlong. Pagsaway. Grabe no? Pagtudlo, unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Diyos, masangkap sa maayong maandam sa tanang maayong buhat. Unang ni Aka, listening the Word of God. Because I want change. Lord, grabe. Unsa ko ka maot. Maot man gani ko tubangan sa tao, unsa pa ka tubangan nimo. So ang pulong sa Ginoo, mubadlong. Ayaw ka tingala, maminaw ka sa wali diri. Ikaw mo'y sentro sa gistorya sa pastor. Ayaw kasuki ang pastor. Tungo kay ang pulong sa Ginoo, mo na'y naglihok sa imong sulod. Gusto ang Ginoo makapamuhat sa imong kinasuluran. Number 2, tuluran ni. Sa diyang naminaw ka, sa dihang nagbasa ka, unsay sunod imong buhaton? Surrender. Ihambol imong kagalingon. Admitara and obey. Amen ba? Kung gingnan ka sa Ginoo, bukaduhin ng imong bakba, kay pati kay nakapagdek. Ako bitaw, number 1 gyud ko ana sa una. Ang pamalikas, maabot sa unsa. Pagbasa pa bitaw ako sa Bible, gingnan ko sa Ginoo, bukaduhin ng imong bakba. Abi nimo igsoon, dito mismo, sa papel sa Biblia. Gingnan akong Ginoo, Lord. Sige Lord, bukaduhan ako na Lord. Admit it, surrender it, obey. And the Lord has the power to change you. Mauro gid na. Kung gainan ka sa Ginoo nga, grabe man ka kasilusa, jealousy. Ay Lord, ako man na. Lord, I surrender. I admit. Ngunay panahon mo usab ang Diyos. Kaya kung di gini mo admitaron, walay mahimo bisag Diyos siya. He cannot change you. Sarang maminaw ka, admitara, surrender, obey. Ug takang kang mabuhat nga kausaban ang Diyos sa imong sulod. Amen ba igsoon? Santiago 1:22 kantos 25. Santiago 1:22-25. Ayaw limbungi imong kaugalingon. Pinaagis pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinunoa tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong nga di mo tuman, may sama sa katao nga nanamin. Nakakita sa iyang tinod nga itsura, nakasudong siyang kagalingon, apan inigpahawa nalimot siya sa iyang itsura. Apan ang tao nga nagsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, nagdahatag og kagawasan sa mga tao ug nagpadayon sa pagtamod ini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob sa pagpamati. Every chance
Every time you hear the word of God is your chance to change. Desisyonan na to, nga dumilian na to, ang mga pagbati, batasan, hunahuna, pagbulutan, nga sukwahi sa gisulti sa pulong sa Diyos. Desisyonan na to. Let's open ourselves to God. Kaning galing ko dire, number 1 ning siluso. Number 1 ning giatake sa jealousy. Pero salamat sa Diyos. Giatake kahiubos, perming kahiubos. Basta siging paminaw o dwell in the presence of God, sa word of God. Gideliver sa Ginoo. Gitangtang sa Ginoo. Giayo sa Ginoo. Because God is in. Naa siya sa business of changing our heart. Nganuman nga si David, ginganlan man siya a man after God's own heart. Nganong ginganlan man siya si David, nagukod sa akong kasing-sama, sa akong kasing-kasing. Basahin ko na ito sa Acts chapter 13 verse 22, Acts 13:22. But God removed Saul and replaced him with David. Gipahawa niya si Saul nga hari, gipulihan ni David. A man about whom God said, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. Mao ni rason, he will do everything I want him to do. Obedient ra gyud kaayo si David. Unsay ipabuhat sa Ginoo, buhaton niya. Unsay gusto sa Dios, buhaton niya. Na-align siya sa kasing-kasing sa Ginoo. Unsay giuna-una sa Ginoo. Unsay batasan sa Ginoo, nahimong batasan niya. Because doon na siya connection nga suod sa Dios. Mao nay number 3, seek God's face consistently. Number 1, imong parte is to read the Word of God. Surrender, obey. Muna atong parte. Submit sa Ginoo. Aron, doon na siya ibuhatong kausaban. Ikatulo, seek God's presence. Kabalo kay igsoon, ingon ang usa ka salmista, Psalms 27 verse 4, usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo, nga makapuyo ako sa iyang presensya sa tibuok kong kinabuhi, aron pagsudong siyang kaayo o pagpakisayod mahitungod siyang kabubuton sulod sa iyang templo. Ang desire ani nga tawo, sa Lord, gusto kong pirmi na lang ko sa imong presence. To gaze of your beauty. Lord, gusto kong mutanaw sa imong katahom. Musudong kung kinsa ka. Pagpakisayod to know your will. Kabalo ka igsoon, sadyang masuod ta sa Dios, pinagis paghatag na tong panahon kaniya, diya sa pagsimba, sa pagampo, sa atong personal nga life dito sa atong balay, makaplagan na itong daghang kaing butang buhaton ang Diyos atong kasing-kasing. Dili malimitahan sa simba. Kundi sa atong balay, takkan pa isang buhaton sa tua. Kaya kung mangutana ko muna ko, nag-uswag ang akong relasyon sa Ginoo. Muna ang relasyon sa Ginoo, ni magsumikad pila na imong edad. Kung dili unsa ka ang pakigsuod nimo diya sa Ginoo. Tungod kay sadyang muhatag-tag panahon sa Ginoo. Ang gusto niyang kausaban nga mahitabo sa atong kinabuhi, mahitabo gyud na. Kung makigkauban ka pirmi sa presence sa Lord, mahimo kang mahisama kaniya. Amen ba? Pirmi ka makigkauban og taong dawtan, unsa man mahitabo nimo? Barkada kuno palahubog, unsa mahitabo nimo? Palahubog. Barkada kuno og pirming gasuyop, musuyop pug ka. Barkada kuno, malaagan ka. Pero barkadag tao nga Diyos nun, ma-Diyos nun ka. Barkadahi ang Diyos, di ba, mahisama ka niya. Kalabuto ni nato. Gusto sa Ginoo nga mahisama ta niya. Di siguro, kanang pareha na tag Diyos na gyud ta. No. Kundili, ang iyang gugma, iyang kalinaw, iyang kalipay, iyang pagkamatinud-anon, iyang pagkamapaanguron, iyang pagkamaayo,
makaambit pa ta. Amen ba? Nga ang mga tao nga, wa na to higugma sa una, nga tingala ta nga, makahigugma naman ta. Kinsa man ang trabaho? Trabaho sa Diyos. So, igsoon, makapamuhat ang Diyos double-double sa imuha when you give time sa iyang presence. Ang opposite, bitawan na igsoon, bisag mo ingon ka nga luwas, apan kulang kag basa sa Biblia, kulang kag surrender, murag ipalabay lang nimo, nadunggan nimo, pero di nimo gisusi nga, uy, ako man na, kinahanglan nga, ako ni isurrender. O kung wala kay time ni Lord, sorry na lang, maapsan ka atong mga tao nga bago pang naluwas, pero abli sila diha sa Ginoo. Importante sa Diyos na to, nga mangandoy ta, Lord, change me from glory to glory. Gikan sa himaya, ngadto sa himaya. Dili pa ni Lord, napay daghan kung maangay mausab. Be kanang kugihan sa butang nga gusto sa Ginoo, buhaton nimo sa imong kinabuhi. Tungod kay last verse, Proverbs chapter 4 verse 23. Watch over your heart with all diligence, for from it flows the spring of life. Bantayi imong kasing-kasing, guardyahe, kay gikan diha ang tinubdan sa kinabuhi. Igsoon, how important is our heart in the sight of God. Doon na siguro yung naglingkod diri karon, babayig, lalaki, minyo o dalaga. Grabe ang giagian. Sama sa gagian na atong nagportray diri. Puros na lang negatibo. Puro na lang. Bisag nagbuhat, nag-insakto, sayop gihapon sa uban. Siguro, nayuban diri, depressed na kaayo. Unsa nang depressed? Grabe na, luoy na kayo siyang kaugalingon. Wala siya tagda, wala siya gugmaa. Bisag kabalo siya nga gigugma siya sa Ginoo, pero iyang pagbati gipasulabi niya. I'm talking to you tonight. God wants you to know. Ngayang gibugtian o kinabuhi, aron ikaw ug ako, makabaton ni anang kasing-kasing nga mobati og pakigugma kaniya. Kung niya ka, batanon ka, nag-contemplate na kag-suicide, una-una na ka, murag sa palibot ni mong ngit-ngit na, murag wa na ka ning Kristohanon siguro ka, walay exempted karong gabi na. God wants you to know you are important at ubangan sa iya.